Yo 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 yo! Bagong trending na naman to. And siyempre natay ito abad nga na. Iniwan niya ako pero di yun masakit. Alam mo kung ano yung masakit? Gitagaan kag tutoy pero igor ang gipapilit. So yo, what's up mga perkoy? So, nasa academy ka na ang bukid ron. Bye bye baby. Bye bye. Bye bye. Bye baby. Bye bye. Bye bye. Ha? Ay, kaloob pa ng bibi na mo. Hubog man mata bibi ay. So mga perkoy, masa kami ka ng bukid ron dito sa Masin. By the way, na ako dito sa Antique. Wow, nindot video dito guys. Tara mga perkoy, let's go. Hiking muna tayo ngayon. Hiking. Ha? Ang nakalindot dire kay daghang prutas na isantol na kemito na iro kan onte iro. Hi pigi. Yo, so hi guys. Akong koy gron kay kung isis. Og mga sa misis sa. Kasi blood. Say ba na taron geng? Ha? Oh, dapat ba na? Ano to? Ha? Sino gali? Tara mga perkoy, let's go. Imuntas na natin to. Yan na ito muntas kay dool pa tayo. Wapa tayo view. Time check. 5:58. Interior dami agi guys. Halan no. Interior dami agi mga perkoy. Ang nasterihan bagay nila diri mga perkoy. Lahi. Ang ilang uyab dire pare ko kay miga. Hanya ang ilang kanang kiniray sa balhibo bitaw mga bukton lawas na bulbol. Layo kay green layo ara kalahian bulbol. Ang bulbol sa to, bulbol sa ubos. Hala, way nang tawa. Tabangi ko tawa. Tawa ba? Lamo tong joke. Nah, way nang tawa. Tara, let's go. So guys, last na mong ari dito sa Antique. Tingon taging no? Dako lagi bahari pakita na mao ni siya. Ang kaning baha guys, gikan sa bukid nya, gikan didto pod na may suba. Taingon diri mong grabe baha agid kung muuwan la gamay. So, kita mas baha. Ing anak kadaghan na akong luha sa diyan. Kahit sandali. Ayan na lang kay magsilo si Mrs. Let's go. Buang aja ni. Lupig jud ang mga tambok sa mga niwang. Tambok. Ha? Dali yung signal dali. Na? Nako na signal mga prekoy. Sa balay mong god. Wag yung signal. Jinmi, agilin ko dayon. Sa mga prekoy, hapit na mi. Oh, hindi tas view dire oh. Wow. Hindi tas view oh. Only here in Antique. Nindot lugar pero may signal. Di mabuhing LDR dire.
Ano, saan nagkagyan? Hangat. Sa mga tambok dahil, ginahanga ko. Basta nakabili mas langs na. Yan mo kung ibuha ka kasi. Hindi tayo pwede pinagtagpo. Hindi tayo pwede. Di ba nakaka-excite? Hindi ka makahangata. Ay, solusyon lagi nga di ka ngatan. Sabo ka saan. Saan? Ayaw ka sa Imo kasimana. kisan puli-puli taghangin. Ayaw ka sa kasimana. Sige, deal. Di. Pero kuman sa usak semana, ikaw na para kung kanon. Bas. A few moments later. Sa mga pare kay at last, nakaabot na dyan mi dire. Wow. Datag view. Montage time. Paluparin natin ang ating drone. Drone, let's go. Ay, tika lang, wala ka pala yung drone. LOL! One day. So guys, hindi na dyan kaya. Luspan na brad. Ang uway og bagol. Bagong tapili guys, pero ako nang patapi hagbalik eh. Magara. Sa signal dai? 4G? 5G? XG! Andyan pala si X, di na kumanhay. Di na kumanhay naman si X. Tara, let's go. Kakayanan. For the views. Bantay di mo subscribe ako. Panong bago. A few moments later. Yes! Abot na gid mo dire! Hangata eh. Pakita ang view gang dito. Hindu ta diri mga brother kay isinglit mo muiko. Just wow! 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 Gapo! Wow! Ya, muiko. Muiko man. Ako sang gitas mama. Ma! Madungog dahil pa. Dungog kay to. Yawa, langgam. Eventually. So ayun mga prekoy, kita-kits na ta ignaog namo kay napakoy ipakita nyo sa ubos. Natay pangho ang mga prutas. Unsa ko ang prutas? Kay kanang santol, kay mito, kasoy, unsa pagi. Kalang murag na pa nakita ang kaka. Kaka. Yun oh, maliit. So yun, din na tapuan kagamay. So mga parekoy, kita-kits sa ubos ha. Matbaba na. One eternity later. So mga parekoy, hindi nanata din sa kanang balay ni Mayang abot sa tani. Uli na ta. So, dagan kayong kuandero kanang kay Mito. Na ay kay Mito nga di tapol, na kay Mito nga tapol. Kani, tapol ni. So itong unahong kuhaon kay kasoy. Mukha ano kasoy? Oh, daghan ng kasoy oh. Pero kasi mukha og kasoy. Kinadaghan ng bunga. Oh, mga pare ko man kasoy. Lami kini. Hinog na oh, kasoy. Magkay bay. Napay daghan din ko no, kay Mito. Oh, hinog na oh. Makabot ra tan mga pare ko. Kasi gusto mo kaang kani hinog-hinog na. Kani may hinog. Kain ka yan? Kain mga yan, bidyon ka yan. Kainin mo. Yun na. Sarap? Anong lasa? Tamis. Matamis. Santol na naman tayo mga prekoy. Santol na pa ta. Santol. Ayaw, wala sir diri. Makatag santol.
Atong ituslog asin. Dalawa mga prekoy. Itong tuslog asin. Let's go. Santulog asin. Mura na maging nagtubo na ng mulaway oh. Bisan ko nag-slips. Antong muto sa simod. Islam na tayo. Alam naman. Kalami. Una-unaan ninyo ba nga nagkaroon kay Mito? Kay Mito Santol yan. Doon. So guys, mga parikoy. Dito na tapos na akong vlog. Kataas na kayo. Kataas na hindi kay galawin na. Yan na yan.